mga igsoon, murag nalit-lita. Baliw kung ka-please sa inyong Biblia, magpalin ko. Atong istudan mga igsoon, mga saad sa Ginoo. No? Genesis 12. 1 hangtod sa 13. Mga usbol mga igsoon. May tungod ni Abraham mga igsoon. Genesis kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 3 nagingon diri basahon. Ang Ginoo miingon kang Abraham, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa kanasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dagkong nasod. Panalanginan ko ikaw himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo apan tunglohon ko kadtong mutunglo kanimo. Inaagi kanimo panalanginan ko ang tanang nasod sa kalibutan. Gamputan. Hallelujah. Lord God, once again, napaubos kami dahil kanimo ng nasa kabuntagon among i-acknowledge imong pagkagamhanan, imong pagkabalaan, imong pagka-Diyos. Dili ka basta-basta nga Ginoo nga mong ginagaran, naging balaan, kastanan, dili ka mapakyas kami masipyat ni Lord God. Salamat nga sa panahon nga masipyat ni kanunay ang imong gugma, nagdagayday Ginoo. Kuning overflow Ginoo imong grasya aron sa the moment nga muduol nimo imong ipasayloon. So Lord, salamat nga tanan. So this time Lord God, sa dili pa namo pamatiyo ng imong pulong. Palihog so siya pagpali ka mong kasing-kasing Lord. Kung naman kayo makit-an nga mga butang wala ka malipay, pasayloa kami Lord God. Himo kaming anayan nga mamati sa imong pulong kay imong pulong balaan kayo kini Lord God. And then pagi kaming panudlanan Ginoo nga takos mo dawat and then kasing-kasing mapayulogsanon, madinawaton kaya imong ipangita karon Lord God ang kanang mutuman, maminaw and then mutuman sa imong sugo. So that your Holy Spirit will speak to each one of us right now and then kung na may plano ang kaaway to distract Lord God at this moment sa pagpamati na mo sa imong pulong kining gibungkak in Jesus name. And as we listen to your word, Lord God, we declare peace of mind. Linaw sa nahonong ikaw lamang ang masintro o focus. Ikaw lamang ang ipataas, Ginoo ning taknas kabuntagon. In Jesus' name we pray, Amen. Hallelujah. Once again, ang buntag mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Ang tema na itong pagkasutan mga igsoon, iluhan kiniog. Ang Diyos sa iyang saad, matinudanon. Kasi mo ito na. Amen. Apanaa po siya'y kondisyon. Amen. Okay. Isa kay bawal yung mga igsoon nga na kondisyon. Amen. Okay. Kasi nung matagay bawal, sige na tag-claim sa saad sa Ginoo, nalimot tag-sunod sa kondisyon. No? Once again, itong basahon, no? Ang tema mga igsoon, ang Diyos sa iyang saad, matinudanon. Apanaa po siya'y kondisyon. Okay, ito malikon pagbasa ang Genesis 12, 1-3, nagingon ang Ginoo miingon kang Abraham, biyay ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod o dapit nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat. Grabe no, daghang kaliwat mo ni ang saad sa Ginoo. No, okay. Ako musaw na mga saada, mga saad mga igsoon. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod, panalanginan ko ikaw ug ang himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin kaning bantugan mga igsoon meaning himuon si Abraham bitaw nga ilado bitaw. Mao ba na katugan? Mao sila no, ilado ka ba? Inila ka, nga dakong tao gyud. And then sa verse 3, panalanginan ko katong magpanalangin kanimo apan tunglohon ko katong magtunglo kanimo dinali da pwede manunglo sa uban. Amen. Pwede mo tunglo kay Ginoo rin mo tunglo. Kana kung ato kung itawagan naman sa ato kung masunod ang kondisyon ba. No? So and then pinagi kanimo panalanginan ko ang tanang mga nasod sa kalibutan apan sa dili pa ta maghinam-hinam sa saad sa Ginoo nga kay ang tima nagingon man ang Dios sa iyang saad matinud-anon apan naa pud siya kondisyon. So ari tas kondisyon simple ra kayo nga igsoon ang kondisyon sa Ginoo ni Abraham mao ra ni. Ayang kondisyon mao ni igsoon biyai. Amen? Amen. No, so atong ibasa ni kay sagaran usay most of the time usay magbasa ta sa Biblia ning tuwa na bless ko sa saad sa Ginoo pero malimtan ko kay naman ang kondisyon mo ra kayo usa na ka word di ba kabantay mo daghang kay saad panalingin ka sanay mo kaliwat daghan kayo na mahimo kang bantugan imong ngalan basta ang pinagi kanimo panalanginan ang daghan mga panalangin o about blessing pero usa na yung kondisyon usa ka word usahay malipata biyain so mao ni ang kondisyon sa Ginoo ni Abraham biyaya imong nasod. So, meaning mga isod, kung si Abraham di mo biya sa dapit, diin, ipahawa siya sa Ginoo mga isod, dili po niya maangkon ang saad sa Ginoo niya. Amen! Okay, para na ito, atong Panginoon ng akuan, relasyon sa Ginoo, atong pagpangalagad sa Ginoo. Ako mga isod, personally, I know,
Each one of us kita tagsa na ay pabiyaan ng Ginoo. Amen. Amen. Wa may ba unsay pabiyaan ninyo? Ako daghang i-deal si Lord nga biyain ni na kani pabiyaan ba? Na ipa-impress si Lord nga biyain ni i-bless ka. And then once ibong buhaton na sa surprising bitaw na surprise blessing mo. Look, yawa no. Once mo sunod ta so Meaning mga igsoon, ang saad sa Ginoo. Yes, ang Ginoo mga igsoon, gini man bakakon. Matinud-anon siya sa iyang saad, apan, kinahanglan sa mo comply na daw, kasi tawag na atong ikuan ang atong requirements, ang atong kondisyon, no? Maura ni ka simple. So, ikaw karon mga igsoon, naglingkod ya, siguro na kay, kisa may nagampo mga igsoon, na ni-claim sa saad sa Ginoo. Kasi nagkasuway ng mga igsoon na nag-pray nga. Ako, yes Lord, I declare, di ba? Kasi nagkasuway nga, declare. I declare nga, maminyo ko, gwapo, gwapa, di ba? Maminyo ko gani na trabaho, no? So, okay, mamili pa daw, i-declare, no? So, ano mga igsoon, so, nga na, pero abi na mga igsoon nga, before na nato siya, i-claim, kaya atong pamalandungan, nga na po yung kondisyon si Lord. Once na ipa-impress si Lord yung mga anak, mauni, buhata dit, kondisyon na siya. Once di na ni mo buhaton, posible hindi maangkon ni mo ang saad sa Ginoo. Amen. Next, ako nag-post sa akong Facebook sa account mga iso. Pero akong balikon, Mateo 6:33, kasi kay bawon unaha, pagpangita, ang ingarian sa langit, ug ang iyang pagkamataro, ug ang tanang butang, additional na, no? Kondisyon, gapon, unaha. Usahay mga iso, nagsige na kaghuwat. Nagsige kaghuwat sa ugaya nga ganing tubag sa pag-ampun, ugaya nga ganing Lord. Lugay o nalaga, di mo pero maorag, yapon wa ka man, yapon ang mga dawat. Sige ko gobernay, sige ko gani. Kay bawo mo Ginoo pero ngano wa siguro ani mo na tuman ang kondisyon nga unaha ang Ginoo. Amen. Siguro si Lord second priority nimo, dili first priority. Kaning unaha meaning first priority na tong Ginoo. Naatay mga hinigugma, pero mas higugmao na tong Ginoo labaw sa tanan. Naapon tayo mga responsibilidad, pero unaha po ng Ginoo si kadari na mga igsoon. Kaya pulong sa Ginoo gingon, kung unahon na to siya, automatic, di pa ka mangayo. Ang gingon rin, huwag tanang butang, nabay gingon rin nga, o kung atong unahon ng Ginoo, pwede ka mangayo. Wala no? Kung unahon ni mong Ginoo, Matthew 6:33, additional na ihatag ang atong pinuha. Amen? So di na rin, diktaran ng Ginoo. Once ato siya unahon, automatic. Kung mga kami niyo, natagaan ka o bana o asawa na buutan niya. Di may sukli. Kuan ba? Kung mauna, so ikaw na ako'y nadunggan, buutan niya kanang dili ko no picturean ang kuan. Aw, so na. Kayo. No, ana ba kanang dili mo kuan ba no? Dili mamuipoy. Ilabot tong term no. So ngana mga igsoon, so once atong atong sundon ang kondisyon mga igsoon, idugang sa Ginoo. Napa mga igsoon. Joshua 1:8 say nakabasa ni. Josue 1:8. Ayaw kayo kalimtihan basahon sa balaod, Biblia mga igsoon. So na sa Facebook. Kinahanglan nga punan mo kini adlaw gabi pag kinabuhi sumala sa tanan nga isulat nini. Og magmaswagon ka sa kondisyon mo to dara. Og pag kinabuhi sa tanan nga isulat nini. Dili enough day mga igsoon nga magbasa ra tag Biblia. Hangtod di na to sa kinabuhion, di sa ta magmalampuson. Amen. Amen. So ang kondisyon pamalandungi ang balang kasulatan adlaw gabi magbasa daw ta okay di man alert pero naay usa ka kondisyon niya og atong kinabuhion ang nasulat sa Biblia unya kita magmalampuson. Amen. Sa ato pala mga igsoon bisan pa og memoryado atong Biblia from Genesis to Revelation maayo kita bersikulo sige ta kadaog og debate pero kung baba na kuntok pero wa sa atong buhat wa gyapon tay kalampusan sa atong kinabuhian Kristohanon o sa atong pagpuyo dining kalibutan magkadusmo-dusmo gyapon tong Biblia ano man Ginoo nga maayo ang Biblia maayo ra man ka sa utok baba pero wa sa buhat. Amen. Kondisyon gyapon mga igsoon. So dahil laing kondisyon mga igsoon. Last, kakondisyon mga igsoon, kay ako nang gidali mga igsoon, kay ang time ano, so dapat wala sa time. No? Okay, Salmo 34, City. May tungod kaya po ni sa itong related, ni sa itong pangitabo sa palibot. Kung basahon Salmo 34, City, nagingon, ang anghel sa Ginoo manalipod sa naay mga pagtaod o kahadlok sa Ginoo. Next verse, ug luwason niya sila gikan sa katalagman. Amen. Iba mo mga katalagman nga itong nasinati karon. Pero unsay saan mga igsoon nga naay kondisyon, ang anghel sa Ginoo manalipod. Amen. Sa mga naay pagdahon. Amen. Tuno. Sa bagay, og kahadlok. Duha ka kondisyon. So kanina yung anghel mo yun, di na kayo anghel. Palihog daw, bantayan ikaw, naunsa ba ng COVID, naabot magklari, naabot mandiri, doon na, nanako may ginumo po, nanagri, anghel, di ta kadiktar mga igsoon. Amen. Pero kami mga igsoon, kung ato basihan, ibalang kasulatan, kung naatay hadlok sa Ginoo, kung naatay pagtawad, automatic ang anghel, manalipod na to. Amen? Amen. Isang di pa ka magmas, pero mas nanda, kaya naman, mga may sogo sa gobyerno. Amen. Huwag na yung magmas, no? Di ba? Nabili naman, dali pa, excited kayo, simba, no?
Kanila yung usahay mga igsoon nga manikitawag ko. Dugay na mga itong murag pila na takadbuwan before tani balik dire. Ikaduha pa ning simba na to no. Dire so dugay ba excited ambot excited ba mo nimba? Amen. Pero ang di excited katong di po simba mura nagwa nanimba na sila pastor Dumano oh nanimba na mura nagwa wa mo buya na simba. Pero kato ito ang hilig og simba nga uhaw kay kanus ari ta magsimba. Naguban din mga members mga igsoon dili na ko mention nga kanus ta mo balik pastor? Kanus ta nga bitaw kay ginahan sila magsimba lahi ning managiusa ang mga anak sa Ginoo nga mag-guide niya. Amen? Amen. Lahi ang sulbong ba, no? So once again, ako balikon mga igsoon, ang saad sa Ginoo, yes, matinud-anon siya, pero naalay gitawag og o say tawag ana. Conditional. Built-in ba mura na naka-built-in daan nga kondisyon. Amen. So pareha ni. Naam nga yung mga virus ani palibot, kung ay problema protektahan ta. Salmo 23:1 Ginoo balantay ha, wala nga kay saad sa diri nga naay igsoon. Ang anghel sa Ginoo manalipot sa mga naay pagtahod ug hadlok sa Ginoo. So meaning mga igsoon, safety ta sa unsang katalagnuhan, balatian, Amen. automatic panalipdan ta sa mga anghel manulunda sa Ginoo kana kung natay pagtahod o kahadlok sa labaw makagahom. Amen? So ganda ra di ay no? Ganda ra di mga igsoon. So meaning mga igsoon, yes, tinuod ang tima ang Ginoo matinud-anon. Di siya masipyat mga igsoon. Dili siya makakon sa insaan nato mga igsoon. Apan nato hinumduman nga naa to'y kondisyon nga dapat natong sundon aron ma-fulfill o madawat nato. Amen. So karon mga igsoon, last wala ko kibaw kung unsay inyong mga gitawag o gihangyo sa Ginoo. Ang mga naglahi-lahi ng tanong, lahi-lahi tag mga struggle, lahi-lahi tag ibukaton. Kasi mo tuwa, lahi-lahi tag pagsulay. Lahi-lahi tag mga i-adjust ng mga pagbati o kinaiyan. Kasi mo tuwa na, Amen. unique kita, no? Pero, abi yung mga igsoon, sometimes, dili na to masinati ang atong desire, gumakigan sa Ginoo. Maybe, wala na to na-fulfill po ang condition sa Ginoo. No? So, karon pwede naman namin ang mga ulit. So, Lord, maong ni Lord kayo. No? So, ato yung naman mga igsoon, si Lord matinud-anon, dili siya mapakyat o masipyat sa iyang sahad na to. Apan ato pong kumanon ang kondisyon. Si Abraham na imong bantugan, dili basta-basta na tao sa Biblia mga igsoon sa balang kasulatan. Tungod kay every time na naay kondisyon ang Dios nga mosugo niya, iya yung sundon. Amen. Tungod sa iyang matinud-anon o pagsunod niya sa kondisyon, ang promise sa Ginoo yan nagpon. Amen? So, mao ni ang gamay pagkasig na to, naa sa pamutagon, ang himayaan o kaluganan ang ibalik sa tuloy na Diyos.